Subay sa nakaduol nga eleksyon, subsub na ang preparasyon sa kapulisan. Sa Mandawi City, naghimo og simulation exercise ang mga otoridad pagsukod sa kapabilidad sa mga tao. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, kung kaniadto sagad sa mga senaryo nga ilang himuon kining sa election day mismo sa butasyon sulod sa mga eskwelahan karong adlaw, ang ilang simulation exercise says gihimo o simulate kining mga eksena sa canvassing area kung ugaling dunay mutisok o kasamok sa maong kalihukan. Sa Mandawi Sports Complex nga venue sa canvassing, gihimo ang simulation nga may pagawas og lain-laing mga posibleng senaryo. Usa niini ang pagpanghasi og hostage taking nga nahitabo. Didto gipakita sa mga pulis ang ilang katakos sa pagresponde gikan sa negotiation ngadto na sa pagdakop sa suspect. Sa laing senaryo, ang pagpanong sa mga tao nga nagprotesta og gusto mogubot sa kalihukan sa eleksyon labi na sa canvassing of votes. Mipakitag kaandam ang mga sakop sa civil disturbance team pagpugong sa mga gustong musamok sa proseso. Kining tanan exercise lang pagsukod sa abilidad sa mga pulis labi na karong Mayo 12. Gisaksihan ang simulation sa regional director sa PRO 7 ug sa city election officer. At least ready lang ta. So for the previous elections, ang simulation usually sa COMELEC office. So this time, or dito sa ground sa mga voting center. So this time, diri na po sa canvassing area. So thankful lang sa nga kani gitagaag support. Ang sabi nga nila, there is always room for improvement, no? Baka hindi natin nakita yung nakikita nila, the different perspective. So let us prepare. Focus, do your task based on what is written on our POP. Natagbaw hinuon ang opisyal sa PRO sa gipakita sa Mandawi Police. Ang maong exercise napahigayo na sab sa uban nga mga police offices. All the responses are according to the established procedures ng aming police operational procedures, no. Nakita natin. However, may mga minor adjustments lang kami. So overall, I'm satisfied. Sabi natin ready na talaga ang Mandawi Police for any eventualities. Yes, I think Mandawi City Police is ready sa lahat ng mga expected scenarios natin comes May 12. Ses kun kahinumduman doon na rekomendasyon nga ipaubos sa yellow category ang Mandawi City alang sa umaabot nga eleksyon matod sa City Election Officer. Nagpaabot pa sila sa kamanduan nini og approval nining maong rekomendasyon kay kun mahitabo kini mas higpitan unya ang mga security measures nga ipatuman sa atong mga otoridad aron masiguro nga hapsay ang umaabot nga piniliay. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.